Tukion pa sa Sinulog Foundation Board ang mga lagda nga ilang ipatuman sa sunod tuig. Ilabi na kabahin sa mga politiko nga hayan mudag sa atol sa dakong kapistahan sa Sugbo. Anong report ni Nico Sirino? Padayon ang preparasyon nga gihimo sa Sinulog Foundation alang sa kapiestahan sa Sugbo sunod buwan. Kay election year man ang 2019, gilauman ang pagdagsa sa mga politiko labi na sa mga national candidates atol sa Sinulog. Gibutyag ni Konsehal Dave Tumulak, Executive Committee Chairman sa Sinulog Foundation, may mga kandidato na nga mipahibaw sa ilang interes sa pagsalmot. Sama sa float category. Tukion pa hinuon kini sa board sa Sinulog Foundation. Okay, magpaabot pa ta sa kanang approval gikan sa Sinulog Foundation board o uyunan ba nila. So sa pagkakaroon wala pa ta mohatag nila og signal nga mosakay sila sa float. Apan kun mo desisyon gihapon nga muanhi ang mga politiko, di kinipugngan sa mga opisyales. O panalitan man gani dunay manghatag og mga handbills or flyers or paypay, no, any campaign material, it's up to the Cebuanos. If they wanted to kuan. Yan ang murag kuan kay ba? Sa likwaot kayo. Samtang nahanay na ang pagsalmot sa Sinulog sa guest contingent gikan sa Wonju, South Korea. Mato di Tumulak, lain-laing presentasyon o performance ang ilang ipasundayag aron masaksihan sa mga Sugboanon. So napasalamat ta sa South Korea nga nagpada sa ilahang grupo. Kaya this is part sa kanabang friendship sa Cebuano sa Koreans. Usani, to boost also our tourism. Second, the third is ang culture. Nico Sirino, Balitang Bisdak.